Hey, what's up mga way kurat? Karon guys na mangwa ko bunga sa Talisay kana eh. Kana. Mangkuha ko niya try ato kaon. Bunga niya sa Talisay niya. Mangwa ta diri sa bus. Kani naam siya manik dagan kayong bunga duha lang itong kwaot tilawan na to gusto na itong tilawan guys guys itong kaunon guys, gahe kini siya tanggalon. Kini siya guys, high school pa may elementary. Pag-ilugay may kuha niya kaunon ba. Dugdugog ba to? Try. Kasi siya na Mani ito. Bantay man si kukukas, igang mong gaya ko. Kapag kataod aircon. Sabay. Pasi nagtuman sa kuboy tapang diwi. Kuya to yan, kinanan. Kaon na bisa gumusa. Na mana unod niya ng bunga sa Talisay. Namay siya siyang mani. Oh, direct ako to